Puti kamay! Tol, ang inagiban! Tol, timpa tol. Di ba murag dire naman tong balay sa atong igsuon tol nga dahi og amahan? Tigigsuon na to sa inahan ba? Half sister ba? Half sister, step sister, what are you doing, step sis? Uy! Ayaw pagingunana! Bisa ba si ato na tunog basi makahatag to kwarta ba? Gani, no, tara. suporta sa itong bisyo-bisyo ba? Tara, sudlo na to, tara. Sis! Ayaw atol! Ayo! Sis, step sis! What are you doing, step sis? Tuktuka ba? Kusgay mong tingog ba? Step sis! Ayaw, 10! Sis! What are you doing, step sis? 10! Abre, 10! Bang! Bang! Wa may tao tol. Siyempre kay wa may litubag. Lain pong ni tao dra. Dito na babot ah. Shutting sa dito. Hindi mo ta mag-unay tol, binabasay ba? Ayaw lang maglingkod sa dito. Tinga na ganun panit ni mo tol. Ito lang mag-inom taron. Magsasa sa tol. Mag-shutting ta. Pingis man kayo magmaoy tag dito mga. O gani kita rando mag-unay lain kayo. Butak na ato mga hinagiban dra. Asa ba tong baso tol? Unni. Ganda. Si Muta na ba yung legit ba na yung ato yung nun? Medyo aslom-aslom na yun na siya, tol ba? Chatting. Sapa lagi ang balay. Kinsa maning mga tawhanan ni? Familiar lagi kay ang mga naw. Ay, ito maning mga igsuon ako nga mga adik. Sapa na na, tol. Margarniara na nagpundo ni Raba. Grabe, si Sato na lagi na ako nilagi. Mom, kato yung suno. Si Bibing ba? Bibing! Oh, mao na lagi ni. Dakuha na din Bibing no. Last na biyaan na to siya kay... Bata pa man kayo siya. Oh, si Punon pa kayo to ba? Dugay na dito na priso, pre, no? Dugay na po kayo ito na kwanton. Taot-taot na magugugidamay ni mo, good. Kung sa'yo gidamay, wap ko tika gidamay, Wala good. na naman. Kita rin nagdoa-dyo dato. Magsabay, man tato, Bing. Bing! Oh, si Dribe, dili naman ka managad si mo mga kuya. Wakay respeto ba? Wala makay-respeto. Dili naman ka mukha niya, hayaan ba? Respeto ba? Abot lagi mo dari. Siyempre, surpresa na mo sa mo. Hindi nga may mo. Taot-taot na wala kita bayanin mo. Bago, rabi aming laya, no? Siyempre, masuroy mo sa mo. Ako pa ninyo no? Nakaw naman kayo sa mabtan sa kong bana. Kisa mo na ng bana ni mo, Saan ang bana ni mo? Arong kadlokan daw na mo, be? Roger, Bing, una-una, abi nga, gikan mi sa prisuan. Dugay mi dito, nataya na ganin niya mong Kabalo hinagiban. ka ang handle, ani, nabilin pa sa tiyan. Ay, kung ano lang kong bana good. Sundalo rin good to. Dalo daw, tol. Tingin sa man to, safety pa kaya ta dire. Mailhan na ron, tol. Kay basig butan, day. Gani, magtinarong siguro ta. Kaki bro, mauna na tol ba ang iyong bana tol? Pagpurmal. Sir! Sir, may buntag, sir. Buntag, sir! Oy, buntag. Tarong-tarong to plaster na ba? Likorban man na sa chat, magbuntag lagi. Wala, sir. Wala, Happy sir, na, sir. Kay nga nang bago namin nakita sa Mixon, sir ba? Si Bibing. Bibing, sir ba? So, ni mo si Bibi, asawa na ko. Oh, sir ba? Happy mga shot dra, sir. Happy lang yung tagamay, sir. Oh, relax na. Ako sa istorya ako asawa ha. Sige, sir. Balik, sir, ha? Hindi lang, bawasan na. Sige. Oh, saan na sila? Igsuon ako na. Isoni mo? Oh. Usali sa mga naong day. Na, kana? Mga adik na. Mga adik. Ikagprisuhan. Karo na sila diri. Uy, karo na sila diri. Usali sila mga naong. Uy. Sarge! Pwede tayo maglipay-lipay dito, Sarge. Sarge. Banting gamay ba? Sarge, ikaw man din ang nabana sa Mixon, Sarge. Sabay-sabay ra. Swertihan ni mo, Sarge, sa mga Sabay ko. Hadlo kayo rin. Ay! Uy, Sarge! Inyo ada ni mangod akong asawa di ay. Oh, swerte kay kasama mangod, Sarge ba? Sir. Shati sa Sarge. Hapit na bagay mong duha ba? Gisaas ako. Oh, shati, Sarge. Wa, gitiunan ni mo Mixon, Sarge. Mo na. Wala ka pensionado man. Happy mo na, ganaan ako ba? Ate, sa nice, secured. Oh, secure daw, mangod no. Lagi na estimate nyo gawa. Bayaw. Bayaw. Nya, ganaan po ko, Sarge ba? Dili pa mati ba? Pumok lagi ka mo, Sarge, no? Oh. Raw? Opisina man, opisina. Si Sarge. Shoutout na ako ni. Kasi mutok ka ng pagkabayot, ani ba? Isog kay tol no. Isog kay to baba. Isog kay to. Lami kay ba. Shot pa isa. Isa pa, puno, shot puno. Kamo na pod. Ay, kami na. Ano yung palapit ninyo? Bakit ba si babayot ka?
Aslong kaya ang giinom. Uy. Lingkod rin, Sarge. Lingkod, Sarge. Ano magastoryana ito? Banding magbayaw ba? Oh, bayaw. Lingkod rin. May magastoryana na mga Sarge. Di ba, lingkod Tapos ko. Han. Tapos ako sa mga bayaw na ko yan hanap. Tapos sa miyan ha. Okay, rabi nga, mag-inom, ibing nga. Magbayaw man. Sarap ka na mong banding. Magbayaw man. Apir sa Sarge. Kabalo ka. Oh. Dire sa lugar na mo. Ako'y ilado dire. Ikaw, gigahi, kay Dre Sarge. Ako'y gahi dire. Okay ra mga asik kalambag. May scan pa lagi mamigay mo na sa kinsa. Kana, okay ra mo na ikayo, tol. Lain pa yakuha ba? Kakakota na sa inyo ha. Saan na, Sarge? Ang sa'yo, trabaho niyo ron. Trabaho. Wala man, Sarge. Pero, usay, mag-trip-trip na migtaw. Yang kasagaran po sa among ginakitlan o kinabuhi, Sarge. Mga bayot. Tul. Kasi gusto mo yan mga anak dire tul ba? Kasi kalimot ka. Sarge niya itong kainan dire. Pasensya, Sarge. Ay na to, una akong gingon, Sarge. Ayun na to, Sarge. Joke na to, Sarge. Joke na. Nabigla na to ang utol. Joke na to, Okay Sarge. na, bayaw man ta mo. Oh, bayaw. Shot. Si Basta ako, di na ako mo shot ha. Okay Ha? na ako. Di na ako mo shot. Okay, Shot Sarge. siguro to, Sarge. Di na ako mo shot. Ay, po, Sarge. Basta magawas akong pagkabayot. Si Bayot. Si Bayot. Si Bayot. Dili. Si Bayot, tira. Yaw. Shot kung to bayaw. Basig, high blood ko ba? Taas mo na akong BP. Sige, relax na sa ka. BP, abi mo na mo bayot ng pandungugod. BP. Ano ba ka, Sarge? Shot isa gisa, Sarge ba? Di na ako mo shot. Di na ka mo shot? Dili na. Ano tayo pa isa ko ulit, Sarge, be? Nakaiba-iran, Sarge? Ganang, nairan ba? Kay Mrog, gitayan na ni Bao niya, lamay kay ihaw ba? Lamay kay mang ihaw. Bairon lang ako ni Sarge, bairon lang ako ni. Ay, dami yan eh. Shot ba ko, uy. Shot ka. Di man ko high blood, anemic man ko. Sige, shot ka na. Papadungag sa dugo. Papadungag na. Gay ang bayaw ay. Tawa. Nakaraman na yun. Anak ba? Grabe mo, raman ta ng shot, Sarge. Ginom, giurot na niya ba? Hubog na ko ba? Sarge. Hubog na ko. Sa tingog, Sarge. Sa Aslo kayo. Mga hubog na mo ba? Atuan sa kamang sabaw ha? Sabaw. Legwing. Okay yan. Bing. Sabawan, lamig kailangan. Ronald! Positive ni Tol ba? Shot sana, pasakitan man ni kang Ronald ay. Shot. Yo, gipusakit ako ni Ronald. Pasakitan, Ronald. Shot sao. Shot. Bullshit na si Ruth. Bullshit ka si Ronald. Visit ka si Ronald. Cheater, gibaylo ka kang? Ruth, puti ka may shot na. Ruth di ay ha? Nagot ko sa ilay. Puti kamay! Yang kasagaran po sa among ginakitlan o kinabuhi, Sarge. Mga bayot. Tulang inagiban! Tama!